Mag-ampo ta. Among maluluyon nga amang Dios nga naghigugma kanamo, kami niadto kami halayo gikan kanimo, nagkinabuhi sa sala sumala sa mga tingwa sa among unod, kami kaniadto takos sa imong kasuko ug paghukom. Apan tungod sa imong dakong gugma ug kaluoy, imuha kami nga gikaluy-an. Nagpasalamat kami kanimo tungod sa grasya sa among Ginoong Hesukristo nga midawat sa tunglo ug paghukom nga angay unta kanamo. Salamat sa talagsaong grasya nga pinaagi sa iyang bililhong dugo nga gipaagas, ang among mga sala gipasaylo na sa walay katapusan ug dili na kami moatubang pag-usab sa paghukom ug tunglo. Nagpasalamat kami kanimo sa grasya nga nagtugot kanamo nga maamguhan ang imong dakong gugma nga nagdala kanamo ngadto sa kaluwasan pinagi sa pagtuo. Nagpasalamat kami kanimo sa walay katapusan nga kinabuhi ug sa mahimayaong paglaom sa pagsulod sa gingharian sa Dios nga imong gihatag kanamo. Niini nga higayon, kami nga mga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, nagtigom aron sa pagdayeg sa imong dakong grasya ug gugma. Nagpasalamat kami kanimo sa pagtugot kanamo sa pagtuon sa imong pulong ug sa pakigambitay sulod niining balaan panagtigom. Nagtuo kami nga ikaw naguban kanamo niining higayuna. Palihog tan-awa ang matag usa kanamo ug ampingi kami sa imong mahigugmaon nga kamot. Ikaw unta ang magauban kanamo pinaagi sa imong madagayaong grasya, pulong ug gahom. Kung adunay bisan kinsa kanamo nga wala pa makasabot sa imong gugma, kami nagampo nga imong ablihan ang ilang kasing-kasing. Hinaot nga moabot sila sa pagkaamgo sa imong dako nga katingalahang gugma o grasya, aron madawat usab nila ang hatag sa kinabuhi nga walay katapusan kauban namo. Palihog, uban ni ang tanan nga mga brothers ug sisters sa daghang mga iglesia sa tibuok kalibutan nga nagamping silang pagtuo ug nagwali sa ebanghelyo bisan sa taliwala sa daghang kalisod. Palihog lig-on na sila pinagi sa imong grasya, imong pulong ug gahom sa Espiritu Santo. Tabangi sila sa pagtuman sa misyon sa pagpakaylap sa ebanghelyo nga imong gitugyan kanamo nining katapusang mga adlaw, aron magiyahan nila ang mas daghan kalag ug matuman ang imong buhat sa kaluwasan. O Ginoo nga nagapakita kanamo sa dalan sa among pagalaktan ug nagtudlo kanamo pinaagi sa imong pulong sa hustong panahon, palihog ipadayag kanamo ang imong pulong nga gitinguha nimo nga ipadayag kanamo. Tudloy kami nga mas klaro ug unsaon namo magkinabuhi sa ug paggawi. Kining tanan among giampo sa pangalan namong Ginoong Hesukristo. Amen. Ato ablihan atong Biblia sa Santiago chapter 4. Santiago chapter 4. Santiago chapter 4 verse 13 hangtod sa 17. Atong basahon kini pagdungan. Santiago chapter 4 verse 13 hangtod sa 17. Nan karon kamong mga nagaingon karon kung ugma moadto kami sa mao nga lungsod ug mopabilin kami didto og usa ka tuig ug magpatigayon kami ug mahiagom kami sa ganansya, apan wala kamo manghibalong kung unsa ang mahitabo sa pagkaugma. Unsa ba ang inyong kinabuhi? Sa pagkamatuod sama lamang sa usa ka inalisngaw nga sa makadyot magapadayag og sa ulahi malahanaw lamang. Kinahanglan kamo mamulong kung mubuot ang Ginoo, mabuhi kita og mabuhi kita niini. Kung niini usab apan karon naghimaya kamo sa inyong panganda, kanang tanan nga pagpanganda kay daotan. Busa ang mahibalo nga magbuhat sa maayo ug kana wala niya pagabuhat kaniya kana sala. Duol na nga matapos ang kining tuig ug ang panahon nga gihatag kanato kay dali lamang nga molabay ug dili madugay ang pagbalik sa atong Ginoo. Ang tumong sa atong kaluwasan kay aron dili kita makasinati sa katagbawan ug kalipayan niining kalibutana, kundili ang paghatag kanato og bag-ong langit ug bag-ong yuta, ang walay katapusang gingharian sa Dios ingon nga atong kabilin. Mao nga nagapaabot kita nianang adlaw sama sa nahasulat sa Roma 11
Kay karon ang atong kaluwasan haduol na kaysa sinugdan sa atong pagtuo. Tungod kay ang adlaw sa Ginoo haduol na, kita ingon nga naluwas nga mga Kristiyano kinahanglan magputli sa atong mga kasing-kasing o kinabuhi. Kita kay nagtinguha gayud sa pagkinabuhi nga matarong ug sa pag-andam sa atong mga kaugalingon aron kita atubang sa Ginoo nga walay kaulaw ug mahimong takos sa pagsulod sa iyang gingharian ug himaya. Karong adlaw, base sa atong gibasa sa kasulatan, ganahan ko nga hisgutan ang giulohang plano sa tawo ug kabubut-on sa Dios. Samtang nagaduol kita sa katapusan sa tuig ug misulod na kita sa bag-ong tuig, ang matag usa kanato kay kinahanglan nga motan-aw balik sa miaging tuig ug magsugod sa pagplano ug desisyon sa umalabot nga bag-ong tuig. Plano man kini sulod sa usa ka tuig, 5 ka tuig o 10 ka tuig, padayon kitang maningkamot sa pagplano sa atong kaugmaon ug pagkab-ot sa atong mga tinguha. Apan kita, isip mga Kristiyano kay kinahanglan nga maghuna-huna sa mas lalom kaysa mga tawo nining kalibutana. Ingon sa giingon sa kasulatan, pamati kamo nga nagaingon nan karon kamong mga nagaingon karon kung ugma moadto kami sa mao nga lungsod ug mopabilin kami didto ug usa ka tuig ug managpatigayon kami ug mahigugma kami sa ganansya. Kung moingon ang pulong nan karon usa kini kasuguan aron pukawon ang atong mga hunahuna aron madungog ang husto nga pulong sa Dios. Kini nga bersikulo nagpakita nga bisan niadtong mga panahona, bisan tuod adunay mga Kristiyano nga nakadawat sa kaluwasan, adunay pipila nga wala magkinabuhi sa hustong paagi sa ilang Kristiyanong kinabuhi. Ang rason kay tungod nagkinabuhi sila sumala sa ilang kaugalingong mga hunahuna ug mga plano. Imbis nga sumala sa kabubuton sa Dios, ilabi na ang pipila ka adunahan nga mga magtotoo ng ngita ug katagbawan sa kalibutanon nga mga butang imbis sa espirituhanon nga mga panalangin ug grasya nga gihatag sa Dios. Nakatutok sila sa ilahang nga mga paningkamot, nga makakuha pa sa mas labaw ug mas mahimo silang adunahan. Nagtuok gayud ko nga mao kini ang hustong rason kung nganong gihatag kini nga maong pulong ngadto kanila. Giingon sa Santiago chapter 1 verse 10, ug ang dato diha sa gipaubos siya kay ingon sa bulak sa balili siya mahanaw. Sama sa inyong nakita dinhi, gisgutan dinhi ang adunahang igsuon. Sa taliwa sa mga Kristiyano adunay mga adunahan ug adunay usab mga kabos. Nining kalibutan na ang mga adunahan kasagaran magpataas sa ilang kaugalingon ug ang mga kabos nagpuyo sa mas ubos nga kahimtang. Apan sulod sa iglesia, kita isip mga Kristiyano gitudloan nga ug ang dato diha sa gipaubos siya. Sa dihang maluwas na kita, bisan unsa pa man ang atong bahandi o kahimtang dinhi sa kalibutan, kinahanglan natong dawaton ug gakson ang pagpaubos diha kang Kristo. Bisan pa man nga kapareho ni Jesus ang Dios, gikuha niya ang dagway sa usa ka tawo ug mianhi sa kalibutan diha sa dagway sa usa ka ulipon aron mag-alagad. Sama sa nahisulat sa Mateo 20 verse 28, miingon nga ang anak sa tawo mianhi dili aron pag-aalagaron kundi sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa daghan. Alang sa mga wala pay lingkuranan, palihog anhi kamo dinhi sa atubangan, ayaw na mo pagtindog sa likod. Adunay pay mga bakanting lingkuranan dinhi, oo. Palihog, paspasan nato og lingkuri ang mga bakanting lingkuranan. Mao nga sama sa giingon ug ang dato diha sa gipaubos siya. Apan ang igsuon nga ana sa ubos nga kahimtang pahimayaa siya sa iyang labawng kahimtang kang Kristo Jesus. Tungod kay kitang tanan
Sa maong gihapong grasya, sa maong gihapong gugma sa Dios ug sa maong gihapong mahimayaong paglaom diha kang Kristo. Ang tinuod nga hinungdanon dili kung taas ba o ubos ang atong kahimtang sa kinabuhi, kundi kung nagkinabuhi ba kita sa usa ka kinabuhi nga angay kang Kristo. Sa masagingon sa kasulatan, ang tanang butang niining kalibutan na mulabay ra sama sa bulak sa sagbot. Sama sa sagbot nga motubo ug motungha apan malaya ra human sa pipila ka panahon. Ang mga butang sa kalibutan nining panahon na kay temporaryo lamang. Busa gipahimangnuan kita nga dili magsalig sa mga butang nga mulabay ra. O gingon sa Santiago chapter 1 verse 11, kay ang adlaw nga nagasubang nga may nakasunog nga init kay nagapalaya sa balili ug mga tagak ang bulak niini ug ang manindot sa iyang dagway mga wala maingon usab ang magakahupas ang taos dato sa tanan niya mga paglakat. Ang katahom nga bahandi niining kalibutan kay malaya samara sa bulak ug sagbot. Busa ang mga Kristiyano angay nga motuo nga walay tinuod nga paglaom sa ing-ani nga butang. Ni adunay hinungdan aron madani o maibog kanila. Mao nga gingon nan karon kamong nagaingon. Kinahanglan natong hatagan og pagtagad kining pulonga. Daghan ang kinahanglang makadungog niini. Kamong mga nagaingon karon kung ugma moadto kami sa mao nga lungsod ug mopabilin kami didto og usa ka tuig ug managpatigayon kami ug hiagom kami sa ganansya. Sa unang siglo, sa panahon nga gisulat ang kasulatan, daghang bag-ong lungsod ang mitungha sa amihanan nga Aprika ug Europa ug daghang mga kalakalan ug negosyo. Dahang mga tawo ang nagbiyahe gikan sa usa ka lungsod padulong sa lain aron makignegosyo. Murag ang mga Kristiyano usab naay tinguha nga moapil. Musulti sila, dali, moadto ta sa usa ka lungsod ug magnegosyo ta sulod sa usa ka tuig aron makakwarta ta og gamay. Alang niini ang kasulatan naghatag og pulong nga tambag. Bisan pa usa ka tuig o 10 ka tuig ang giplano sa usa ka tawo, gawas nun ang pagplano. Apan kini ang giingon niining chapter 14 sa verse 14, apan wala kamo manghibalo kung unsa ang mahitabo sa pagkaugma. Unsa ba ang inyong kinabuhi sa pagkamatuod sama lamang sa usa ka inalisngaw nga sa makadyot ug nagapadayag ug sa ulahi mahanaw lamang. Ugma usa ka tuig, 10 ka tuig, bisan pa man ug magplano ta sa tinuod wala ta kahibalo unsay mahitabo ugma. Gingon sa mga Kawikaan chapter 27 verse 1, ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon mahitungod sa kaugmaon. Kasagaran ang mga tawo maghimo og plano para sa umaabot. Malipay sila sa hunahuna nga matuman ang ilang gusto, makabot o gipanghinambog panila kini apan gipahimangnuan kita pag-usab sa mga Kawikaan chapter 27 verse 1. Ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon mahitungod sa kaugmaon kay ikaw wala mahibalo kung unsa ang madala sa usa ka adlaw. Nakadungog kog isa ka istorya sa usa ka lalaki nga nakatapos og doctor degree sa Estados Unidos. Panunod niya ang dakong bahandi gikan sa iyang mga ginikanan ug nakatakda siya nga magminyo sa babaye nga iyang gihigugma. Nadawat niya ang tanang butang nga iyang gusto. Apan pagkahuman siyang kasal, sa dihang migawas siya, nabangga siya sa usa ka niagi nga taxi ug namatay siya dayon. Wala gayud niya damha nga mahitabo kini nga butang. Apan dili ra kini ang giingon nga kaso. Basin nahinumduman ninyo ang pagkahulog sa Korean Air nga eroplano sa Guam. Ang istorya, adunay usa ka pamilya gikan sa Amerika nga nagtrabaho pag-ayo didto. Nagtipig og kwarta ug sa katapusan mibalik sa Korea nga adunay gamay nga bahandi. Ingon sila, sakto na ang atong kakapoy. Maglipay-lipay kita isip usa ka pamilya. Magbiyahe og mabuhi kita nga komportable. Ang ilang unang biyahe mao ang Guam.
Kadaghang higayon nako nakabisita sa Guam tungod kay aduna kita iglesia didto, ug ang mga biyahe sa eroplano kasagaran sa gabii man. Apan ang maong eroplano sa dihang nagapaubos na kini nabangga sa usa ka bukid ug ang tanan nga sakay namatay. Daghang bag-ong menyo ang anaa niadtong nga biyahe ug ang pamilya nga akong isgutan ang tanan kanila namatay sa maong aksidente. Dahang mga damgo ug plano, mabuhi kita nga maayo gikan karon. Maglipay-lipay kita. Apan kinsa may nakahibalo nga mamatay sila kalit? Dili lang sila, pareho usab kita niini. Dugay na kaayo ang panahon, lagpas alas 12 sa gabii, nakadawat ko og tawag sa telepono bahin sa usa ka batan-ong igsuon. Sa buntag, sa maong adlaw, dili na maayo ang iyang gibati. Nagmaneho siya padulong sa usa ka dakong ospital. Kalit siya nga nakuyapan ug sa tungang gabii namatay siya. Himsog og batan-on pa siya nga lalaki. Tinuod gayud nga wala kita kahibalo unsay mahitabo sa atong kinabuhi. Sa usa ka kisap mata, mahimo kitang mamatay tungod sa usa ka aksidente. Sama sa giingon sa kasulatan, unsa ba ang inyong kinabuhi? Sa pagkamatuod sama lamang sa usa ka inalisngaw nga sa makadyot magapadayag og sa ulahi mahanaw lamang. Sama sa usa ka hamog nga mosaka og mahuyop sa hangin, ing-ani usab ang atong pisikal nga kinabuhi sama sa singaw, dali ra nga motungha ug unya mawala ra. Busa, sa verse 15, kay kinahanglan kamo magpamulong kung mubuot ang Ginoo, mabuhi kita ug magabuhat kita niini kung niadto usab. Kung kabubuton sa Dios, mabuhi kita o mamatay. Kung kabubuton sa Dios, buhaton nato kini o kadto. Apan kung dili niya kini kabubuton, bisan pa unsa kadako ang atong tinguha niini, dili ato kini kinahanglan buhaton. Usa kini ka pahimangno nga gihatag kanato sa kasulatan. Ang pasabot ba niini kay wala na himuon ang mga Kristiyano? Dili na magtrabaho? Dili na maghimo og mga plano? Syempre dili. Samtang buhi pa ang tawo dinhi sa kalibutan, kinahanglan silang manginabuhi, mangita og kwarta, maghimo og mga plano ug magtrabaho nga may paningkamot. Kinahanglan nato ang mga material nga mga butang samtang ana pa ta dinhi sa kalibutan. Busa, kinahanglan kita mangita og kwarta ug adunay panginabuhian. Og dili sayop ang pagtinguha og kaugalingong mga kabutangan. Ang problema mao nga dili kini angay mahimong tumong sa kinabuhi sa usa ka Kristiyano. Ang atong pagtrabaho, pagplano ug paningkamot gikinahanglan aron mabuhi dinhi sa kalibutan. Apan dili kini mahimong tumong sa atong kinabuhi. Ang tumong sa atong kinabuhi mao ang pagbuhat sa kabubut-on sa Dios ug pagtuman sa iyang balaang buluhaton. Kung unahon nato ang atong kaugalingong tinguha labaw sa tanang butang, dili kini angay alang sa usa ka Kristiyano. Ang bugtong tumong sa kinabuhing Kristiyano mao lamang ang pagbuhat sa kabubut-on sa Dios ug pagtuman sa iyang balaang buluhaton. Apan sa atong mga magtotoo, adunay uban nga imbis nga buhaton ang kabubut-on sa Dios, ilang giuna ang mga kalibutanong kabalaka ug ang ilang kaugalingong mga plano nga nangita sa mga butang nga makapahimuot kanila. Sila mao ang mas
nakakupot na sa mga kabalaka sa kalibutan kaysa mga buluhaton sa Dios. Adunay mga ingon ani nga mga tawo kaniadto, ug tingali anaa pud karon. Kining pulonga nagtumong ug nagbadlong sa ingon ani nga sayop nga binuhatan. Kinahanglan usab kitang maghuna-huna pag-ayo. Bisan karon nagakahitabo gihapon kini, pareho ra kini. Mahimo kita maghimo og mga plano sa bagong tuig sa umaabot. Apan kinahanglan natong huna-hunaon kung kining tanan para ba sa atong kaugalingon o aron matuman ang kabubut-on sa Dios. Kinahanglan natong huna-hunaon pag-ayo kung ang tanan natong mga paningkamot nakatutok ba sa pagtuman sa kabubut-on sa Dios ug sa iyang mga plano, o kung kini ginadumala sa atong kaugalingong mga plano, kaugalingong mga tumong ug mga tinguha. Nagsulti kanato ang Biblia nga ang tanang mga plano ug paningkamot nga gihimo alang sa kaugalingon kay walay pulos. Sama sa giingon, apan wala kamo manghibalo kung unsa ang mahitabo sa pagkaugma. Santiago chapter 4 verse 14. Libre ra ang paghimo og plano para sa usa ka tuig o bisan na 10 ka tuig, apan kung dili kini itugot sa Dios, dili nato mahibaluan kung kanus-a matapos ang maong mga plano. Sa Santiago chapter 4 verse 14, apan wala kamo manghibalo kung unsa ang mahitabo sa pagkaugma. Daon sa kahuyang gayud sa atong pisikal nga mga kinabuhi. Mahimong matabunan sa bugat nga hamog ang tanang butang apan human sa mubo nga higayon sa diha mo gawas ka, wala na kini, dili ba? Ug kung sulayan nimo nga kuhaon ng hamog, dili nimo kini mahikap. Usa ra kini ka ilusyon. Nagpakita kini nga ang mga butang dinhi sa kalibutan walay kapuslanan. Dili mahimong matuman ang mga plano sa tawo gawas kung kini itugot sa Dios. Alang kanato mga Kristiyano, kung wala ang pagtugot sa Dios, wala gayoy bisan usa sa atong mga plano ang mahimong matuman. Tingali ang mga tawo sa kalibutan nagkinabuhi sumala silang kaugalingong tinguha. Ug pinaagi sa sulod sa pipila ka panahon, gitugotan sila sa Dios. Sa mapailubon naghulat hangtod sila kaabot sa kaluwasan. Usahay adunay nagkalain nga pag-antos ug salot sa kalibutan. Kini nga mga panghimangdo nga gihatag sa tanang tawo. Apan daghan gihapon ang wala makasabot ini. Sa kalit lang tungod sa mga aksidente, mga salot ug gubat, mawala ang ilang mga kinabuhi. Bisan pa ni ana, adunay uban nga mas nagmalampuson. Daw ang tanan nilang buhat nagmalampuson. Giingon sa Job chapter 21 verse 7 hangtod sa 8, ngano man ang mga daotan nagapadayon sa kinabuhi, moabot ang kagulangon oo magatubo og dakong gahom, ang ilang mga kaliwatan ginatukod uban nila sa ilang pananaw, ug ang ilang mga anak sa tubangan sa ilang mga mata, ang ilang mga adlaw ilang pagagawion sa pagkaadunahan ug sa usa ka pamilok sila mangadto sa Sheol. Maayo ang ilang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, apan moabot ang usa ka adlaw nga sa kalit mahulog sila sa impyerno. Tungod kay wala nila kini masabti. Gipasagdan sila sa Dios nga mag-inusara hangtod sila maghinulsol ug maluwas. Bisan pa niana, tungod kay ang mga naluwas mga anak na sa Dios, ug tungod kay gihatagan na sila niya og kinabuhi nga walay katapusan ug paglaom nga makasulod sa langit, ginabantayan sila sa Dios sa ilang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Dili nato usahay masabtan kung giunsa pagkinabuhi ang anak sa uban. Apan ang Dios kanunay gyud nga nagabantay sa iyang mga anak. Naglaom siya nga magkinabuhi kita sa matarong nga paagi ug nagatabang kanato.
ug kung kita magabuhat og sayop ginabadlong niya kita og padayon nga nagabantay kanato. Gibantayan ug gisuportahan sa Dios ang iyang mga anak samtang nagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan usahay ginadisiplina niya sila. Mao giingon sa Mateo 10:30, apan bisan pa ang mga buhok sa inyong ulo maisip nga tanan. Alang sa mga naluwas, nahibalo ang Dios sa matag detalye sa atong mga pag-antos. Bisan gani sa pag-ihap sa mga buhok sa atong mga ulo, unsaon man nga dili niya mahibaluan ang tanang butang, nagpasabot kini nga wala lamang siya mahibalo sa tanang butang kundi gibantayan usab niya kita o gitabangan. Bisan pa niana, dili pasabot nga gitabangan kita sa Dios nga walay kondisyon. Ginatabangan niya kita sumala sa atong pagtuo ug sa paagi sa atong pagtuman sa iyang mga saad. Busa, angay huna-hunaon sa mga Kristiyano kung unsa ka walay kapuslanan ang tanang paagi sa pagkinabuhi sa tawo dinhi sa kalibutan. Si Ernest Hemingway misulat og usa ka bantog nga libro sa katapusang bahin sa iyang panahon isip manunulat. Nahibalo mo sa The Old Man and the Sea? Dili ba? Usa kini ka bantog nga buhat nga nakadaog og Pulitzer Prize. Apan sa dihang nakita nako ang pelikula niini, grabe, kahasol tan-awon kung tan-awon ninyo. Tinuod gyud nga dili makalingaw. Tan-awon. Naghisgot kini bahin sa usa ka tigulang nga lalaki nga nagkinabuhi nga nag-inusara ug adunay usa ka lawom nga tinguha. Tungod kay nagpuyo siya daplin sa dagat, nagtinguha siya nga moadto sa lalom sa dagat ug makakuha og dako nga isda. Busa nag-andam ang tigulang nga lalaki og gamay nga bangka sa layong bahin sa dagat ug nakakuha siya og dako kaayong isda. Murag nadakpan na niya kini. Apan tungod kay dako kaayo ang isda, dili kini makuha. Kinahanglan niya kini nga birahon padulong sa yuta. Huna-huna kung unsa kini kalisod tungod kay dako kaayo ang isda. Apan miabot ang usa ka pating ug gisulayan kini nga kauno ng isda nga nagdali-dali. Busa gigamit sa tigulang nga lalaki ang iyang sagwan aron maigo ang ulo sa pating ug maisugon kaayo niya kini nga gisuklan. Gibira niya kini padulong sa baybayon. Apan sa dihang nakita niya kini, wala na'y nahibilin gawas sa mga bukog. Kapoy na ang lalaki sa pag-adto sa bangka ug paghigda nga nag-inusara. Kapoy tan-awon dili ba? Apan nakadaog kini og Pulitzer Prize. Usa kini kabantog nga libro. Nahibalo ba mo kung unsa kabahin kini? Mao kini ang kahulugan sa kinabuhi. Gibuhat nimo ang imong labing maayo, magpaningkamot ka aron makabot ang imong gusto ug sa katapusan wala. Mao kini ang kamatuoran. Mawala kini sama sa hamog. Sa imong tan-aw daw nakabuhat ka og butang sa bisan unsang paagi, apan sa katapusan walay mahibilin kanimo. Mao kini ang akong gipasabot. Sa Ecclesiastes 9 verse 3, dawtan kini sa tanan nga nabuhat ilalom sa adlaw, nga usa lamang ang mahanabo sa tanan. Oo, usab. Ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki sa mga tao napuno sa kadaotan ug ang kabuang mao ang ana sa ilang kasing-kasing samtang buhi pa sila ug sa tapos niini mangadto sa mga kamatayon. Ang katapusan sa tanang tao parihara, apan ang ilang katapusan kay daotan ug ang kabuang mao ang ana sa ilang kasing-kasing samtang buhi sila. Sadyang makita kini sa Dios adunay kaululan silang kasing-kasing, apan sa ulahi human sa pipila ka panahon mubalik gihapon sila sa kamatayon. Giingon sa Kawikaan 23 verse 4 hangtod sa 5, ayaw paghago sa imong kaugalingon sa pagpakadato hunong gikan sa imong kaugalingong kaalam. Ibutang mo ba ang imong mga mata ibabaw niya ng dili mao? Kaysa pagkatinuod ang mga bahandi nagahimo og mga pako sa ilang kaugalingon sama sa usa ka agila nga nagalupad paingon ngadto sa langit. Ang pagpaningkamot pag-ayo aron mamahimong dato nagpasabot nga gamiton nimo ang imong kaugalingong kaalam aron itutok ang imong mga mata sa mga butang nga walay kapuslanan.
Mao sa Kawikaan 23 verse 5, ang mga bahandi magahimog mga pako sa ilang kaugalingon sa kaagilagan nagapaingon sa langit. Pasabot nini nga dali ra kayo mulupad ang bahandi, sakto ba? Ania karon unya kalit lang mawala busa karon sa real estate kung mukupot ka niini o mo palit ka og daghang bulawan o itago kini sa kahadihero sa Bangko Sentral ng Pilipinas, luwas kini didto. Humani ana ikaw na ang mulupad. Ang tanan ni adtong kabuangan lamang mao nga giingon siya unsa ba ang imong kinabuhi. Iyang gipa isiugda kini sa Santiago chapter 4 verse 14. Sama lamang sa usa ka iles nga sa makadyot nagapadayag og sa ulahi mahanaw lamang. Nagkinabuhi kita sa usa ka kinabuhi nga sama sa ilalis nga walay kasigurahan ang umaabot. Kita nga mga Kristiyano angay gayud nga hunahon pagayo kini. Tan-awon nato sa makadyot awit chapter 33. Awit chapter 33. Atong basahon kini pagdungan sa verse 10 hangtod sa 11. Awit 33 verse 10 hangtod sa 11, gipawalay bili ni Jehova ang tambag sa mga nasod, gihimo niya ang pagpakya sa mga hunahuna sa katawhan. Ang tambag ni Jehova nagapadayon sa walay katapusan, ang mga hunahuna sa iyang kasing-kasing ngadto sa tanang kaliwatan. Sa awit chapter 2 verse 1, ngano nga lungot-lungot ang mga nasod ug ang mga katawhan nagplano sa butang nga kawang. Ang mga hari sa yuta na nagpahamutang sa ilang kaugalingon ug ang mga punuan nga nagsabot-sabot sa tingob. Batok ang Jehova ug batok sa iyang dinihog nga nagaingon, pagabugtuon nato ang ilang mga talikala ug isalibay tagikan kanato ang ilang mga takos. Asa man ang plano sa Dios, nagapadayon ang mga plano giingon sa mga nasod. Apan dinhi giingon ni David, gipawalay bili ni Jehova ang tambag sa mga nasod. Gipawalay kapuslahan sa Dios ang plano sa mga nasod sa kalibutan. Iyang giguba ang mga plano sa mga tao. Gihimo niya nga walay gahom ang plano sa mga tao. Kini ang mga tao nga mulupad sa gininhawa sa Dios. Apan nagtuo sila nga makabot nila ang ilang kaugalingong gahom ug makabot sa tanan sa kalibutan. Awit 33 verse 11, ang tambag ni Jehova nagapadayon sa walay katapusan, ang mga hunahuna sa iyang kasing-kasing ngadto sa tanang mga kaliwatan. Ang tambag sa Dios usa ka plano. Ang plano sa Dios magapadayon hangtod sa kahangturan o ang iyang mga hunahuna nagtumong sa iyang kabubuton. Magpadayon kini sa tanang kaliwatan kay ang kabubuton sa Dios ang matuman. Nasayod gayud kita niini ang mga nasod sa kalibutan karon, ang mga dagkong gahom sama sa Estados Unidos ug Russia nagkasumpaki, ingon man usab ang China. Ang North Korea bisan usa ka gamay nga sistema sa gobyerno nagahimo og mga nuclear nga armas ug nagahulga sa mga dagkong gahom aron mapadayon ang ilang sistema. Apan tanan kini walay pulos, sakto ba? Bisan pa man kusgan nga nasod, gamay o huya nga nasod, gipapasipala sa Dios ang ilang mga plano ug ang mga tinuyuan. Ang plano ug katuyuan sa Dios nagapadayag sa Biblia. Busa naglungtad ang kasaysayan sa tawo ug tanan nga butang sa kalibutan aron matuman ang kabubuton ug katuyuan sa Dios. Unsa man ang katuyuan sa Dios sa paghimo sa katawhan sumala sa iyang dagway? Syempre, ang katuyuan mao ang paghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan ug paghimo kanato nga mga anak sa Dios aron dad-on kita ngadto sa walay katapusang langit. Samtang nagpuyo ang mga tawo sa kalibutan, ginapadagan sa Dios ang kalibutan hangtod iyang mapaandam ang mga tawo gipili para sa langit. Ang plano sa ug katuyuan sa Dios matuman nga walay kapakyasan. Ginatuman sa Dios ang iyang plano ug katuyuan, apan tungod kay wala kini masabti sa mga nasod, naglihok sila nga murag sila ang nagdumala sa kalibutan nga murag ang tanan nilang mga plano ug tinguha matuman. Apan dili kini ingon ana.
Kung miingon ang Dios og dili, bisan usa ka higayon, human na tanan. Ingon usab kini para nato, para usab sa atong kaugalingon. Adunay usa ka himno bahin niini, nakabalo mo niini. Sama sa babayi sa sapa, ako nangita, unsa man ang akong gipangita, mga walay sulod ug walay pulos nga butang. Daghang tawo ang nangita, mga walay sulod ug walay pulos nga butang. Tanan niini walay sulod ug walay pulos. Giingon kini ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 1 verse 2, kakawangan sa mga kakawangan nagaingon ang magwawali. Kakawangan sa mga kakawangan ang tanan kakawangan man. Sa usa ka bersikulo sa Biblia, ang pulo nga walay pulos gigamit og 5 ka beses. Nahimong hari si Solomon sa Jerusalem isip anak ni David ug nagdumala siya uban sa dakong gahom ug kaalam nga gihatag kaniya sa Dios. Unsa may iyang nasabtan? Ang kamatuoran nga ang tanan walay pulos. Nagkinabuhi kita sa usa ka kalibutan nga walay pulos, apan nangita kita sa mga butang nga dili walay kapuslanan. Sumala sa Juan chapter 6 verse 40, kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tagsatag sa nga makakita sa anak ug motuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan ug pagabanhawon ko siya sa katapusang nga adlaw. Unsa man ang katuyoan sa Dios? Mao kini ang paghatag og kinabuhi nga walay katapusan sa mga nakasabot sa grasya sa Dios ug nagtuo kaniya. Ug kung ang tanang tawo mosulod sa kinabuhi nga walay katapusan, hingpit ng andam na mahuman ang buhat sa Dios. Ingon nga mga Kristiyano, samtang nagpuyo kita sa kalibutan, nadawat nato ang kaluwasan sumala sa kabubuton nga giplano sa Dios. Ang atong kaluwasan nadawat pinagi sa grasya sa Dios, sumala sa plano sa Dios ug sumala sa iyang kabubuton. Ang pagluwas nato kabubuton sa Dios. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tagsatagsa nga nakita sa anak ug motuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan. Sumala sa kabubuton sa Dios, naluwas kita pinagi sa grasya sa Dios ug nadawat ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug unsa man ang mahitabo sa katawo nga naluwas sumala sa kabubuton sa Dios, karon human nato maluwas, kinahanglan kita magkinabuhi aron matuman ang kabubuton ug katuyoan sa Dios. Nagkinabuhi kita aron sa nahibilin nga bahin sa atong kinabuhi aron matuman kini. Sa Mateo 7 verse 21, dili ang tanan nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit. Dahang mga tawo ang nag-ingon Ginoo, Ginoo. Ug sa Lucas chapter 13, kay nagaingon ako kaninyo nga daghan ang paninguha sa pagsulod ug dili makahimo. Daghan ang nagtuo aron makasulod sa langit, apan ang tinuod nga naluwas gamay ra kaayo. Sa Lucas chapter 12 usab, ayaw kahadlok, jutay nga panon, kay mao ang nahamut-an sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Ang mga gikalipay sa Dios, ang mga hatagan niini kay gitawag nga jutay nga panon. Sa Mateo 7 verse 14, kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan hangtod ngadto sa kinabuhi ug diriyot ang makatultol kaniya. Ang pultahan ngadto sa kinabuhi kay diriyot lang ang makatultol. Sa verse 13, kay haluag ang pultahan ug halapad ang dalan nga naghatod ngadto sa pagkalaglag ug daghan ang mga nagasulod kaniya. Naguna-una ko nga ang mga halapad nga dalan ug masigpit nga pultahan kay nagpasabot sa mga sa magtutuo ug dili magtutuo, apan sa katapusan ako nahibal-an nga dili ingon nini. Adunay daw ka matang sa magtutuo, ingon sa inyong makita unya. Dili ang tanan nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Niini nga kalibutan adunay mga magtutuo ug dili magtutuo. Ug gikan sa mga magtutuo adunay mga luwas ug muadto sa langit. Ug daghan ang nagtuo apan muadto gihapon sa impyerno. Mao nga sa mga nagtinguha nga makasulod apan dili mahimo, kini nag-ingon nga adunay daghan dili luwas. Naluwas kita sumala sa kabubuton sa Dios, sakto ba? Human maluwas, kinahanglan kita magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Karon pagka human kita maluwas, adunay kabubuton nga gusto sa Dios.
Tungod kay gihatagan kita sa Dios sa kinabuhi nga walay katapusan ug mahimayaon nga paglaom, kinahanglan kita magkinabuhi alang sa balaan nga kabubuton ug katuyuan sa Dios. Ang kabubuton ug katuyuan sa Dios dapat mahimong kabubuton ug katuyuan sa atong kinabuhi. Mao nga giingon nan karon kamong mga nagaingon karon kung ugma moadto kami sa mao nga lungsod ug mo pabilin kami didto og usa ka tuig ug managpatigayon kami ug mahiagom kami sa ganansya. Apan wala ka manghibalo kung unsa ang mahitabo sa pagkaugma. Unsa ba ang inyong kinabuhi? Mao nga giingon kay kinahanglan kamo magpamulong kung mobuot ang Ginoo mabuhi kita ug magabuhat kita niini kung niadto usab sa Santiago 4:15. Apan ang mga pulong apan karon nagahimaya kamo sa inyong pagpangandak nagpasabot nga ang paghimo sa kaugalingong mga plano ug mga katuyuan gawas sa kabubuton sa Dios ug pagsulay sa pagtuman niini kay ginatawag nga walay kapuslanan, bakak ug kawang nga pagpangandak. Dili kini angay sa panan-aw sa Dios. Giingon kanang tanan nga pagpangandak dautan. Sa Santiago 4:16. Ang tanan nga mga plano ug paningkamot nga bulag sa kabubuton sa Dios kay sa mga mata sa Dios usa ka hagit sa kabubuton ug plano sa Dios usa ka butang nga sukwahi. Ang pasabot sa challenge sa English mao ang pagsukwahi. Gapasabot nga pagsupak giingon kanato nga sa sulod nato ang mga hunahuna sa unod ug ang mga hunahuna sa espiritu nakig-away sa usag-usa. Galatia 5:17 kay ang unod nagakaibog batok sa espiritu ug ang espiritu batok sa unod kay kini sila sinupakay ang usag-usa. Sulod sa usa ka tawo nga naluwas ang duha nagasumpaki. Bisan sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi ang balaang espiritu nagasulti kanato nga nagsulti kanato nga buhaton ang kabubuton sa Dios. Kung madungog nato og mahibal-an ang pulong sa Dios diha sa iglesia, mahibal-an nato kung unsa ang plano o kabubuton sa Dios ug nagdesisyon kita nga magpuyo sumala ni ana nga kabubuton. Apan pagkahuman ni anang panahona ug mohunong kita, nagpadayon kita sa pagbuhat aron matuman ang atong gihuna ug giplano. Nga wala gihuna-huna og tarong kung unsay kalabutan niini sa katuyuan ug plano sa Dios. Mao nga giingon nga kanang tanan dautan. Kung inyong tan-awon sa John chapter 4, sa pag-agi ni Jesus sa Samaria, gikapoy siya sa taas nga panaw, giuhaw o gigutom ug sa atabay sa Samaria nahibal-an ninyo kana nga panghitabo. Mihangyo siyang hatagan siya og tubig sa usa ka babaye nga miabot sa pagkalos og tubig. Sa verse 9, unsa pagkahimo nga ikaw nga Hudyo mangayo nga paimnon ko ikaw nga ako Samarianhon man ug siya may dumili kay ang mga Hudyo wala magpakiharong sa mga Samarianhon. Ang buot na akong ipasabot usa ka magpapanaw ang nangayo alang sa usa ka gamay nga tubig. Kamo nga mga Hudyo giisip nga mga iro ang mga Samarianon, bus ang ano man ngatagan ko ikaw og tubig. Apan wala mangayo si Jesus sa babaye nga Samarianhon tungod kay gusto niya nga moinom og tubig gikan kaniya. Naibal-an ni Jesus kung unsang klase nga babaye siya, usa ka babaye nga adunay daghang kasalanan. Samtang gipadayon ni Jesus ang panag-istoryahanay aron sa pagluwas sa iyang kalag, kini nga babaye sa sinugdan naghuna-una siya nga usas ka Hudyo ug dayon naghuna-una nga siya usa ka propeta ug pagkahuman nahibalaan niya nga siya ang Kristo nga ilang gipaabot ug nakalimot siya nga ihatag ang tubig ni Jesus ug mosulod sa lungsod sa Samaria. Sa verse 29, umari kamo tan-awon ninyo ang usa ka tawo nga nag-aasoy kanako sa tanang butang nga akong gibuhat mao ba kini ang Kristo? Nabati sa mga taga Samaria nga adunay usa ka butang nga katingad-an na hitabo kaniya. Mao nga migawas sila aron sa pagtan-aw kang Jesus nang panahona niabot ang mga tinun-an sa pagpait og pagkaon sa lungsod ug gihatag kang Jesus. Sa John chapter 4 verse 31-33, nihigayon ang mga tinun-an nagaampo kaniya nga nagaingon, Rabi, kumaon ka. Apan siya miingon kanila, ako adunay kalanon nga pagkakanon nga wala ninyo ili. Busa ang mga tinun-an nag-ingon sa usag-usa kanila, may tawo ba nga nagadala og pagkaon? Wala bisan kinsa ang naghatag kaniya. Ang babae sa mayan nakalimot sa paghatag og tubig kang Jesus, iyang gibiyaan ang banga og
niadto sa lungsod. Si Jesus kay giuhaw og gigutom apan si Jesus mingon sa John 4:32, apan siya mingon kaniya, ako adunay kalanon nga pagkakanon nga wala ninyo ihilihip. Si Jesus mingon kanila, ang kalanon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagsugo kanako ug ang paghimpit sa iyang buhat. Sa diha nga si Jesus gigutom pag-ayo, giuhaw ug gikapoy, unsa ang iyang pagkaon? Kung ang usa ka tawo gigutom ug giuhaw, ang una nga butang nga iyang gipangita mao ang bisan unsa nga makaon. Apan sa taliwala sa grabe nga pag-antos sa lawas, ang pagkaon nga gusto ni Jesus mao kini. Ang akong kalanon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagsugo kanako ug ang paghingpit sa iyang buhat. Gihimo ni Jesus ang labi mahinungdanon nga pagkaon nga iyang matuman ang kabubuton sa Dios. Sa Mateo chapter 4, pagkahuman makapuasa si Jesus sa kapatang kaadlaw, gigutom siya. O si Satanas miabot ug mingon kaniya, kung ikaw mao ang anak sa Dios, nganong ngagigutom ka pag-ayo? Sa verse 3, kung ikaw mao ang anak sa Dios, sumulti ka nga kining mga bato mahimong mga tinapay. Sa verse 4, apan mitubag siya ug mingon, nahisulat na, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa tanan nga pulong nga magagula sa baba sa Dios. Ang tawo dili mabuhi sa tinapay lamang, apan kinahanglan usab niya ang pulong. Hibal-an ba ninyo kini? Dili kini sayop, apan dili gayud husto. Wala giingon ni Jesus nga ang tawo nabuhi tungod sa pagkaon sa mga pagkaon ug pinagi usab sa pagtuon sa pulong. Dili kana ang iyang gipasabot. Dili na kinahanglan nga mahibalan ni Jesus ang pulong. Siya mismo ang pulong. Ang iyang pagkaon mao ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang tanan nga iyang gibuhat mao ang tumanan sa pulong sa Dios. Sa dihang giingon sa Biblia, ug ang pulong nahimong unod, wala magpasabot nga sama nato. Nga kinahanglan ni Jesus magtuon aron masabtan ang pulong sa Dios. Nagpasabot kana nga ang pagsunod sa pulong sa Dios mao ang iyang pagkaon. Ang pagkahibalo sa daghang mga butang sa pulong sa Dios, kini ba pagkaon alang kanato? Dili gayud. Ang pulong sa Dios mahimong atong pagkaon kung kini gikinabuhi o gisunod nato sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Gisulti kini ni Jesus sa diyang gigutom kaayo na ng panahon na gitintal. 4:34, ang akong kalanon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagsugo kanako ug ang paghingpit sa iyang buhat. Sa wala pa kita naluwas, nagkinabuhi kita sama sa mga tawo sa kalibutan, nga nagukod sa walay kaunuran ug kawa nga butang sa kalibutan. Mao nga sa Efeso chapter 2 sa verse 3, nga sa taliwala nila na nagkinabuhi usab kita kaniadto diha sa mga kailibgon sa atong unod, nga nagbuhat sa kabubuton sa unod ug sa mga hunahuna ug sa kinaiya sa mga anak sa kaligut-gut bisan ingon usab sa uban. Kaniadto kita nagpuyo sa niini nga paagi. Nagpuyo kita aron tagbawon ang tinguha sa unod ug hunahuna. Tungod niini, sa mga mata sa Dios kita mga ug sa kinaiya sa mga anak sa kaligut-gut. Apan karon, pagkahuman nakadawat sa kaluwasan, kinahanglan kita magkinabuhi sa nahibili natong kinabuhi aron matuman lamang ang kabubuton sa Dios. Sakto ba? Kini mao ang katuyuan sa atong kinabuhi. Kini mao ang tinguha sa Dios. Ablihan nato ang atong mga Biblia sa Job chapter 34. Atong basahon ang bersikulo, verse 21 nga kauban. Job chapter 34 verse 21. Atong duhan pagbasa. Kay ang iyang mga mata anaa sa mga alagianan sa usa ka tawo ug siya nagasud-ong sa tanan niya mga lakang. Kay ang iyang mga mata anaa sa mga alagianan sa usa ka tawo ug siya nagasud-ong sa tanan niya mga lakang. Gihatagan og espesyal nga atensyon sa Dios ang dalan sa mga naluwas. Ginatan-aw niya ang atong kada lakang. Gilimpyuhan niya ang atong dalan, mao nga kita kay magdali sa pag-adto kaniya. Sa awit 119 verse 105, ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Gitudlo sa Dios kanato ang dalan nga dapat natong lakwan. O gitan-aw niya og maayo kung kita ba kay naglakaw niining dalan o wala. Kay ang iyang mga mata anaa sa mga alagianan sa usa ka tawo
ug siya nagasud-ong sa tanan niya mga lakang. Atong hinumduman kanunay nga ang Dios kay nagatan-aw sa atong mga dalan ug gisusi ug maayo ang pamaaging atong paghalakwan. Sama sa giingon sa Job chapter 7 verse 19, hangtod anus pa ba ikaw mohunong sa pagsud-ong kanako kung ako pagsagdan mo hangtod nga matulon ko ang akong laway. Walay bisan unsang butang kabahin kanato nga wala may baluan sa Dios. Gisusi pag-ay sa Dios ang atong paglihok, mga lakang, bisan ang atong mga hunahuna, nakita og nahibaluan niya kining tanan. Atong tanawon sa Kawikaan chapter 16 verse 9. Kawikaan chapter 16 verse 9, atong basahon kini. Kawikaan chapter 16 verse 9. Ang kasing-kasing sa tawo magalalang sa iyang dalan, apan si Jehova nagamando sa iyang mga lakang. Ang kasing-kasing sa tawo magalalang sa iyang dalan, apan si Jehova magamando sa iyang mga lakang. Usahay ang Dios magagiya kanato sa lahi nga dalan kaysa sa atong gusto. Nasinati na ninyo kini, sakto ba? Bisan pawala nato kini masabti sa unod ang maayong plano sa Dios, kung makugihon kita magampo ug magtinguha nga magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, moingon ang Dios, dinhi ka maglakaw. Ug siya ang mogiiya kanato. Mao nga miingon ang kasulatan, si Jehova nagamando sa iyang mga lakang. Dapat nato kining ipasalamat. Bisag nagplano kita sa atong dalan, ang Dios ang nagamando sa iyang mga lakang. Kung kini kay kabubuton sa Dios, mabuhi kita kung kini kay kabubuton sa Dios. Buhaton nato kini o kadto. Apan bisan unsa man nato gitinguha ang usa ka butang, kung kini dili kabubuton sa Dios, dili nato kini ipadayon. Usahay ang sugo sa Dios kay lahi sa atong gusto. Ug samtang kita kay makugihon nga nagampo ug gigutom sa iyang pulong, mahibaluan nato ang iyang kabubuton. Atong tan-awon sa Jeremias chapter 10 verse 23. Jeremias chapter 10 sa verse 23. Sa Jeremias chapter 10 verse 23, atong basahon kini pagdungan. Jeremias chapter 10 verse 23. O Jehova, ako nasayod nga ang dalan sa tawo wala diha sa iyang kaugalingon, kini wala sa tawo nga mulakaw aron sa pagtultol sa iyang mga lakang. O Jehova, ako nasayod nga ang dalan sa tawo wala diha sa iyang kaugalingon. Dinhi ang dalan sa tawo nga nagmando sa lakang kay naghisgot sa kinabuhi sa usa ka tawong luwas. Ang dalan sa tawo wala diha sa iyang kaugalingon, kini wala sa tawo nga mulakaw aron sa pagtultol sa iyang mga lakang. Samtang ikaw nagalakaw, ang Dios ang nagmando sa iyang lakang. Pwedeng gusto nimong muadto sa usa ka dalan, apan gimanduan ka sa Dios sa laing direksyon. Kini wala sa tawo nga mulakaw aron sa pagtultol sa iyang mga lakang. Busa, samtang kita nagpadayon sa pagtuon sa kasulatan, dapat kita mahimong sensitibo ug masinabtanon sa kabubuton sa Dios. Imbis nga magpagahi sa ulo nga ipilit ang atong kaugalingong plano o kagustuhan, dapat natong pangitawon og sabton kung unsa ba ang kabubuton sa Dios. Kung kini kay kabubuton sa Dios, mabuhi kita. Kung kini kay kabubuton sa Dios, kita kay mamatay. Sakto ba? Ang mabuhi sumala sa kabubuton sa Dios kay importante. Apan kung ang kabubuton sa Dios kay muadto kita kaniya, bisan kini kay kinahanglan natong dawaton. Busa, ingon nga mga Kristiyano, nagkinabuhi kita para sa usa lamang katumong, ang tumanon ang kabubuton sa Dios. Sa Mateo chapter 26 verse 39,
Unsa ang giampo ni Jesus sa tanaman sa Getsemani sa gabi sa wala pa siya mamatay sa krus? Amahan ko, kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kopa. Ang krus kay ang kopa sa pag-antos. Bisan pag wala siya sala, siya kay gihukman sa kamatayon ug nag-antos sa tanang klase sa kaulaw ug sakit. Kinahanglan niyang pas-anon ang krus hangtod sa lugar nga pagabitayan kung asa siya gilansang didto og namatay. Kini ang pinakalabing kaulaw ug sakit nga pwedeng masinati sa tawo. Ang pisikal nga lawas ni Jesus kay sama lamang kanato. Siya kay makabati og gutom, siya kay mihilak ug nakabati og sakit samtang siya kay gilatigo. Kini kay tungod nga siya adunay samang unod kanato. Apan si Jesus kay gilatigo pag-ayo o giluwaan siya sa nawong sa mga sundalong Romano, gilatigo siya pinagi sa ilang kamot o pusan ang iyang ulo pinagi sa usa ka bunal o gibiay-biayan siya. Ingon nga hari, nahibalo siya sa tanan. Nga kinahanglan niyang pas-anon ang krus hangtod sa dapit sa bitayan. Malansang didto, gibitay didto sulod sa 6 ka oras, ipaagas ang tanan niyang dugo ug mamatay. Unsa pud kamo? Mabuhat ba ninyo magantos nianang mga butanga? Kini kay tungod adunay pisikal nga lawas si Jesus nga huyang sama kanato. Amahan ko, kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kopa. Nagampo siya nga ikasaylo unta kaniya ang kopa sa pag-antos. Mahimong seryosong problema kung ang pag-ampo kay natapos sa ingon niini. Apan miingon siya, apan dili ingon sa kabubuton ko kung dili ingon sa imo. Nagampo siya sa samang pag-ampo sa 3 ka beses ug naghatag siya og labing paningkamot ug pag-antos. Sa Lucas 22 verse 44, ug ang iyang singot nahimong ingon sa tinulo sa dugo nga nagatagak sa yuta. Kini kay lisod kaayo, mao nga miingon ang Biblia sa verse 43, ug mipakita kaniya ang usa ka manulunda gikan sa langit sa pagpalig-on kaniya. Dili nato hingpit nga mauna-una kung unsa kini kalisod para kaniya nga makaabot niini nga desisyon. Nagantos siya pagayo samtang gibalik-balik niya ang parehong pag-ampo sa 3 ka beses. Mingon sila kung ang usa ka tawo kay naglisod pagayo ang ilang dugo kay pwedeng mahasagol sa ilang singot. Ingon usab kita, nahibalo kita sa kabubuton sa Dios apan ang pagbuhat niini kay gikinahanglan dakong sakripisyo nga halos dili nato kini buhaton. Dios, ang akong pamaagi na lamang imbis nga imong pamaagi. Busa, kita naningkamot nga muli kay sa kabubuton sa Dios sa ingon ani kasing-kasing. Dili sayon kanato ang mosurrender sa kabubuton sa Dios ug itugyan natong kaugalingong kabubuton. Bisan si Jesus kay nagampo, apan dili ingon sa kabubuton ko kundi ingon sa imo. O kini ang pinakalisod nga ang iyang singot nahimong ingon sa mga tinulo sa dugo ug ang Biblia nag-ingon nga ang usa ka manulunda kay mipakita aron sa pagpalig-on kaniya. Sa katapusan unsa ang kabubuton sa Dios? Nga siya kay mamatay didto sa krus. Dapat usab natong hingpit nga sundon ang kabubuton sa Dios. Atong ablihan sa Biblia sa unang Pedro chapter 4. Unang Pedro chapter 4. Unang Pedro chapter 4 verse 2. Atong basahon. Aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahibilin diha sa unod alang sa mga kalibgon sa mga tawo, kundi alang sa kabubuton sa Dios. Pagkahuman natong maluwas, dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahibilin diha sa unod alang sa mga kalibgon sa mga tawo, buot pasabot nga dili na kita mosunod sa atong mga kaugalingong kailibgon, kundi alang sa kabubuton sa Dios. Aron ang atong nahibilin sa kinabuhi kay mahatag nato para kaniya. Kinahanglan natong sundon ang kabubuton sa Dios ug ikinabuhi ang atong nahibilin panahon sa atong lawas para kaniya. Wala kita nahibalo kung pila kahigayon na lamang ang nahibilin kanato, apan kinatong mosunod sa masagingon sa Biblia. Aron dili na kamo magpuyo sa panahon sa nahibilin diha sa unod alang sa makailibgon sa mga tawo kundi alang sa kabubuton sa Dios. Ganiha nakahisgot ko mahitungod sa usa ka dikon. Adunay usa ka tawo nga adunay dakong balay ug lapad ug yuta. Naningkamot
ug maayo ang mga tawo aron makatukod og usa ka church building didto. Apan sa ulahi wala kini mahitabo. Murag dili gayud kinahanglan niya ng tawhana ang ingon niya na kadakong balay ug yuta, apan nagdumili siyang ihatag kini hangtod sa katapusan. Aduna usab mga tawo nga sukwahi niini. Ug kini nga tawo kay namatay na. Makaululaw gayud kini. Kanang tawhana badlongon kung mubarog siya atubangan sa Dios, di ba? Mga igsuon, magkinabuhi man kita sumala sa kabubuton sa Dios o dili, ang tanan mapadayag kung kita mubarog sa atubangan sumala sa atong mga buhat. Sa Ikadong Korinto chapter 5 verse 9, si Apostol Pablo mingon, busa usab maninguha kita nga bisan sa sulod kung sa gawas sa lawas magpahimuot kita kaniya. Ngano man kinahanglan nato kining buhaton sa gingon sa verse 10 kay kinahanglan kitang tanan igapadayag sa tubangan sa hukmanan ni Kristo aron ang tagsa-tagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinagi sa lawas sumala sa iyang paggawi kung maayo ba kung dawtan. Moabot na ang Ginoo ug mubarog kita sa atubangan ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios maayo ug dili pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton maong dautan. Kinahanglan kitang pagahukman kung kita magkinabuhi sumala sa iyang kabubuton o wala. Kinahanglan nato magkinabuhi nga maghuna-huna niini matag adlaw. Samtang nabuhi kita, adunay mga butang nga kinahanglan natong buhaton sumala sa kabubuton sa Dios. Pan ang lawas kay dili ganahan mosunod sa iyang kabubuton. Ang kining duha kay nagabatok sa usag usa. Unsa angay natong buhaton? Mingon si Apostol Pablo na apan pagabuntugon ko ang akong lawas ug gibutang ko kini sa pagkaulipon. Kinahanglan tong daogon ng ato ang lawas nga dili ganahan nga mosunod sa kabubuton sa Dios apan dili ingon sa kabubuton ko kung dili sa kabubuton mo. Importante gayud nga magkinabuhi og maayo alang sa Ginoo. Apan kinahanglan usab nga mamatay sa saktong paagi alang sa Ginoo. Ablihan nato sa Biblia sa mga Efeso chapter 5, Efeso chapter 5 verse 15. Akong basahon sa Efeso chapter 5 verse 15. Busa matngunin ninyo ang inyong paggawi nga dili ingon sa mga dili maalamon kundi sama sa mga maalamon nga pahimuslan ang higayon kay ang mga adlaw daotan. Busa dili kamo magpakabuang kundi sabton ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Karon dili kita kinahanglan nga magkinabuhi nga walay pagtagad sumala sa atong kaugalingong mga hunahuna o kung unsa ang atong gusto. Apan kinahanglan nato busa matngunin ninyo ang inyong paggawi sa unsang pagpaagi kita binantayon. Kinahanglan kita nga magampo kung kini ba kabubuton sa Dios o dili. Sa Kawikaan chapter 3, sa tanan nimong mga dalan ila siya ug siya magamando sa imong mga alagianan. Ayaw pagpakamaalamon sa imong kaugalingong mga mata kahadlo mo si Jehova o palayo gikan sa daotan. Ang pag-ila kaniya sa tanan nimong mga dalan nagpasabot nga pakisulti sa Dios sa tanang butang nga imong buhaton. Kung aniya dinhi ang Ginoo unsa ka ang iyang buhaton, kung maghunahuna ka mo sa ingon ini makaplagan nimo ang tubag. Sa unang Juan chapter 2 verse 6 mingon na ang nagapamulong nga siya anak kaniya kinahanglan magalakaw usab ingon sa paglakaw niya. Tungod kay kita nagakinabuhi sa Ginoo kung kinsa ang magbabilin kanato og kaniya kung mao kini ang atong hunahuna ug pagkinabuhi kinahanglan mahimong sama sa Ginoo. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo ug dili na ako nabuhi kun dili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Kung ang Ginoo anaa kanako dili ba angay lamang nga magkinabuhi ko sumala sa kabubuton sa Ginoo? Busa kita gipasidan-an nga magamping kita sa atong pagkinabuhi nga dili magdali-dali ug walay pagtagad sumala sa atong kaugalingon nga tinguha og panghuna-huna. Kundi kung adunay mga butang nga importante, magampo ka sa tibuok kasing-kasing ug hibaloi kung kini ba kabubuton sa Dios o dili. Kung dili ka sigurado, mangutana ka sa mga pastor, mga elder o mga hamtong nga mga igsuon. Ug sa dihang makigsulti ka kanila, makuha nimo ang tubag. Dili ka angay molihok sumala sa imong gusto. Mao kana ang hinungdan nga giingon, busa matngunin ninyo ang inyong paggawi nga dili ingon sa mga dili maalamon kundi sama sa mga maalamon. Ug unsa ang kaalam? Ang kaalam mao ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ang pagkinabuhi sumala sa mga tinguha sa usa ka tawo kay dili maalamon.
Ingon sa gingon sa panultihon, nga pahimuslan ang higayon kay ang mga adlaw daotan. Kung giingon ang daotang mga adlaw, nagpasabot kini nga ang paggahin sa panahon nga walay kalabutan sa Dios kay mao'y daotan. Bisan ang bahandi kung dili kini gamiton sumala sa kabubuton sa Dios, kung dili gamiton sumala sa tinguha sa unod, mahimong bahandi kini sa pagkadaotan. Kinahanglan gamiton kini sumala sa kabubuton sa Dios. Giingon usab sa verse 17, busa dili kamo magpakabuang kung dili sabton ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Miingon dili kamo magpakabuang. Ang buang mao ang tawo nga nagpadayon sa iyang kaugalingon dalan pinagi sa iyang kaugalingon pamaagi ug paghunahuna tinuod gayud kini. Kabua walay makapugong kaniya. Mao nga giingon kun dili sabton ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo, kinahanglan natong hunahunahon pag-ayo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kung wala ta kabalo kita magampo og maminaw sa pulong aron atong masayran kung unsa ang kabubuton sa Dios. Mao kini ang kaalam aron ang atong panahon dili magamit alang sa unod nga may bug-os nga pagpaubos ug kaaghop uban ang pagkamapailobon mag-inantusay ang usag usa diha sa gugma. Dili kita mahibalo kung pila pa ka panahon ang nahibilin kanato apan kinahanglan kitang magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Gamay na lang ang panahon nga nahibilin kanato mao nga gingon unsa man ang akong igabayad kan Jehova tungod sa tanan niyang pagkaayuhan kanako. Maski ang atong oras mubo na lang kaayo para suklian ang grasya sa Dios. Kita kay mahuyang kaayo. Kung masayran nato kung unsa ang kabubuton sa Dios kinahanglan nato kini may sugon nga buhaton. Tan-awon nato usab sa Awit chapter 37 sa verse 23. Awit 37 verse 23. Basahon nato kini dungan. Awit chapter 37 verse 23. Ang mga paglakaw sa tao gitukod ni Jehova ug siya nagakalipay sa iyang dalan. Dinhi ang mga paglakaw sa tao gitukod ni Jehova ug siya nagakalipay sa iyang dalan. Kinsa ang gipasabot dinhi ang mga Kristiyano nga naluwas. Ang Ginoo mao'y nagatukod sa ilang mga lakang. Siya usab ang nagapahimutang sa dalan nga atong angay lakwon ug siya nagakalipay sa iyang dalan. Nalipay ang Ginoo sa tawo nga nagalakaw sa dalan nga gihimo sa Dios. Klaro kaayo nga nagsulti ang kasulatan bahin sa dalan nga angay natong pagalakwon. Siya ang nagagiya kanako, ang Ginoo ang akong kauban. Ipakita niya ang dalan nga angay nakong pagalakwon. Siya nalipay sa iyang lakang. Basahon nato sa verse 24. Bisan siya mapukan, dili siya muhay-ad nga dayon kay si Jehova magasapnay kaniya sa iyang kamot. Kung magalakaw kita sa husto nga dalan, bisan paman og matumba ta sa dalan, hugot kitang gikuptan sa Dios ug siya magabanhaw kanato. Dili kita hingpit nga matumba. Giprotektahan kita sa Dios. Kinahanglan nato kining masayran nga kung mabuhi kita sumala sa kabubut-on sa Dios, tabangan ug protektahan kita sa Dios sa tanan natong kinabuhi. Bisan sa atong physical nga kinabuhi. Sa mga bata, kung adunay usa ka anak nga misupak sa kabubuton sa ginikanan ug mabuhi alang sumala siyang gusto, dili kini husto, di ba? Kung klaro nga masabtan sa bata ang kabubuton siyang mama ug papa ug mabuhi sumala sa ilang kabubuton, bisan pag adunay ang mga kalisod nga moabot sila kay motabang. Pero kung mabuhi sila sumala sa iyang kabubuton ug matumba, sige, matumba ka ug masakitan ka pinagi sa imong kaugalingon. Pasagdan kini sa Dios ang ingon ini nga tawo. Daghan na kaayo kog nakita nga mga tawo nga sama nini. Adunay usa ka tawo nga dako og kita apan kung mahitungod sa pagsangya sa ebanghelyo, siya kay kuripot. Hinuon siya nahimong hakog. Siya kay gusto nga padako pa sa iyang negosyo. Nakabalo mo unsay nahitabo, nahulog gayud siya. Bisan ang iyang balay naguba. Kung makita nimo kini, mahadlo ka gayud. Dili kini pasagdan sa Dios. Tan-awon nato ang Awit chapter 32. Awit chapter 32. Awit chapter 32 sa verse 8 hangtod sa verse 9. Awit chapter 32 sa verse 8 hangtod sa 9. Atong basahon pagdungan. Igapahamat ngon ko kanimo ug igatudlo ko kanimo ang dalan nga imong paggalaktan
Sa ibabaw nimo igatutok ko ang akong mga mata sa pagtambag kanimo. Ayaw kamo panig-ingon sa kabayo kung mula nga walay sa labutan, kang kansang ulo ug baba sa rinda og bukado pagapugngan aron dili sila magaduol nganha kanimo. Mingon ang Dios, igapahamatngon ko kanimo ug igatudlo ko kanimo ang dalan nga imong pagkalaktan. Ngano mang nagtuon kita sa Biblia? Tungod kay ang Dios nagasulti kanato ug nagatudlo kanato sa dalan nga angay natong pagkalaktan. Busa siya mingon, igapahamatngon ko kanimo ug igatudlo ko kanimo ang dalan nga imong pagkalaktan. Ang Dios nagatan-aw pag-ayo kanato aron masayran kung nagalakaw ba kita niini nga dalan o wala. Nay usa ka tawo nga but-an kayo. Sa diyan niadto ko sa Jeju Island didto sa Siogwepo, nangita kog balay anang igsuon. Nangayo kog direksyon sa usa ka babaye, mingon siya nga diretso lang dire. Mao ni ang dalan, unya agi ka dire. Bitudloan ko niya sa dalan, apan sa akong pagpadayon nagduha ko kung kini ba nga mao ang dalan o dili. Kita nako ang babaye nga nagatudlo kanako sa dalan, nga nagatan-aw kanako. Siya misinggit, dili diha. Naghuna-huna ko, wow, buotan kay siya. Wala lang niya ako gipakita sa dalan, apan siya usab nagatan-aw kanako samtang ako nagalakaw aron tan-awon kung ako ba ana sa hustong dalan o wala. Interesante kini, gibuhat kini sa Dios kanako. Ningon ang Dios, igapahamatngon ko kanimo ug igatudlo ko kanimo ang dalan nga imong pagkalaktan. Sa ibabaw nimo igatutok ko ang akong mga mata sa pagtambag kanimo. Kini nagpasabot nga kung kita mahisalaag ang Dios magadisiplina kanato aron kita magabalik sa hustong dalan. Ipagahamatngon ko ikaw ug tudloan ko ikaw sa dalan nga imong pagkalaktan. Sa ibabaw nimo igatutok ko ang akong mga mata sa pagtambag kanimo. Dili kita makalikay sa pananaw sa Dios. Sa imong hunahuna, tugutan ba kita sa Dios nga magkinabuhi sumala sa atong gusto? Kung ang usa ka hinigugmang anak makahimog sayo, pasagdan lamang ba kini sa iyang mga ginikanan sa bisan unsa nga iyang buhaton? Dili. Kung sila magbuhat og maayo, siya tabangan nila. Kung sila mobuhat og sayop, siya disiplinahon kanila. Kung ang pulong dili molihok, ang Dios mogamit og sungkod. Yaw kamo panig-ingon sa kabayo kung sa mula nga walay sa labutan. Ang kabayo gibutangan og usa ka busal, nakahibalo kuno ni kay aduna kami gamay nga kabayo sa una. Ang busal kay kabutang sa baba sa kabayo. Sa sinugdan pa lang, kinahanglan ang ngipon sa kabayo kay mawala. Kay kung adunay ngipon, unsaon pagkabutang sa busal, ang iyang ngipon kay maguba. Ayaw kamo panig-ingon sa kabayo kung mula walay sa labutan, kang kansang ulo baba girindan sa bukado ug gapugngan. Kung walay rinda, bisan imuha sila nga goyoron, dili sila mosunod. Unsa man ang buti pasabot niini? Kung dili ka mosunod, ibutang ang busal o pamingkaw ug goyoron ka gamit nini. Mga ayaw ka mo panig-ingon sa kabayo o mula nga walay sa labutan. Dili ba mo makasunod sa kinabubuton? Sukad karon, kinahanglan nga magkinabuhi kita sa nahibilin sa atong kinabuhi sa kabubuton sa Dios. Atong tan-awon og balik sa Santiago chapter 4. Santiago chapter 4. Santiago chapter 4 verse 15 hangtod sa 17. Kay kinahanglan kamo magpamulong kung mubuot ang Ginoo mabuhi kita ug mga buhat kita niini kung niadto usab. Apan karon nagahimaya kamo sa inyong pagpangandak, kanang tanan nga pagpangandak daotan. Busa ang mahibalo nga magbuhat sa maayo ug kana wala niya pagabuhata kaniya kana sala. Ang pulo nga ang nakahibalo sa pagbuhat og maayo, unsa man ang maayo, kini ang kabubuton sa Dios. Kung nahibalo sa tawo ang kabubuton sa Dios ug kana wala niya buhata kaniya kana sala. Ang mga tawo sa kalibutan naghuna-huna nga ang sala kay pagbuhat sa mga daotan nga butang. Daotan nga binuhatan, sayop nga binuhatan. Siguro ang mga Kristiyano kay dili mobuhat og daotan o sayop nga buhat. Apan para sa mga Kristiyano ingon nga busa ang nahibalo nga magbuhat og maayo ug kana wala buhata kaniya kana sala. Ang sukdanan kay lahi. Ang pagkahibalo sa kabubuton sa Dios ug dili pagsunod niini kana kay sala. Kini kay sama sa pagkinabuhi sumala sa akong kaugalingon nga kabubuton. Mao nga angay kita nga magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Ato nga basahon og dungan ang Roma chapter 14 verse 7 hangtod sa 8. Mas maayo kung ato kining pangitaon kauban. Roma chapter 14. Roma chapter 14
Verse 7 hangtod sa 8, kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi nagakinabuhi kita sa Ginoo, kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita mabuhi kung kita mamatay iya kita sa Ginoo. Sa pulo nga walay bisan kinsa kini nagpasabot kanato nga mga naluwas ato kini hunahunahon pagayo. Adunay mga 2,500 or 300 ka mga tawo nga anaa dinhi. Muuyon ba mo niini nga pulonga? Kay walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Wala kita nabuhi para sa atong kaugalingon ug mamatay para sa atong kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo. Kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Para sa mga Kristiyano, dili kini espesyal nga butang. Kini kay mao ang natural. I live for the Lord, I die for the Lord. Whether I live or die, I am the Lord. Tungod dili na ako, kundili panag-iya na ako sa Ginoo. Dili na ako makabuot. Wala na ko'y kagawasan nga magkinabuhi para sa akong kaugalingon. Walay karapatan nga mamatay para sa akong kaugalingon. Kadtong mga tawo nga nakadesisyon mamatay para sa Ginoo, ang pwede nga makakinabuhi para sa Ginoo, ug ang mga nabuhi para sa Ginoo ang qualified nga mamatay para sa Ginoo. Nasabtan ba ninyo ang ipasabot niini? Busa kung kita buhi, kung kita mamatay iya kita sa Ginoo. Ang tanan nga ako kay dili ako Sa unang Korinto chapter 6 verse 19 hangtod sa 20, giingon dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon kay pinalit kamo sa usa ka bili. Nakahibalo ba mo kung unsa kadako ang bili nga gibayad sa Ginoo para kanato? Nagpaagas siya sa iyang dugo ug namatay sa krus aron sa pagpalit kanato sa dako nga kantidad. Ang Ginoo mingon, ikaw kay ako ug kamo kay dili na iya sa inyong kaugalingon. Kay pinalit kamo sa usa ka bili busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas. Busa kinahanglan nato himayaon ang Dios ug magkinabuhi kita sumala sa iyang kabubuton. Apan ang tawo nga nabuhi sumala sa iyang kaugalingon, magaingon ako dili iya sa Ginoo ug iya ako sa akong kaugalingon. Magkinabuhi ko sumala sa akong ganahan. Apan ang Biblia mingon, kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Sa Roma 14 verse 9, kay alang niini nga tuyo namatay si Kristo ug nabuhi pag-usab. Alang sa unsang tumong aron kita makinabuhi para sa Ginoo, mabuhi man kita o mamatay. Para niini siya kay namatay ug nabuhi pag-usab. Ang tumong sa kaluwasan para sa usa ka tawo nga naluwas kay dili para magkinabuhi siyang kaugalingon o mamatay para siyang kaugalingon, kun dili mabuhi mamatay para sa Ginoo ug unsa man ang inyong pananaw. Magaingon ba kagihapon nga dili mo ganahan niini? Suman? Moingon ba mo nga dili mo ganahan? Sa awit 116 verse 12, nagaingon, unsa man ang ako igabayad ni Jehova tungod sa iyang mga kayon kanako. So dihang maghunahuna ako sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, bisan pa og mamatay ko sa usa ka gatos ka beses para sa Ginoo, dili gayud na ako masuklian kini. Ang bugtong nga anak sa Dios magbubuhat namatay sa dapit sa makasasala sama kanako. Hunaan ninyo kini pagayo. Giunsa kana pagkahitabo, bisan pa og dili kita mamatay sa usa ka gatos ka beses, dili ba angay nga mabuhi alang bisan sa makausa para sa Ginoo? Kung mabuhi kita para sa Ginoo sa iyang pag-abot, siya magaingon, maayo pagkabuhat, ulipon nga maayo ug matinumanon. Kay kung dili siya magaingon, daotan og tapulan nga ulipon. Adunay magtutukod sa Salvation Army nga si William Booth. Kadtong nalaglag ang simbahan sa England ug nahimong daotan, mingon ang mga Kristiyano, ato ang aluwason ang kalibutan ug natukod ang Salvation Army. Naghimo sila sa mga grupo nga nag-street evangelism. Nagpatunog og mga trompeta ug nagatambol samtang sila kay nagasangyaw sa kadalanan. Karon, ang buhat sa ebanghelyo sa Salvation Army kay nagakaluya. Apan sa sinugdan kini kay putli nga ebanghelyo. Adunay sugilanon kabahin ni William Booth
nga unang general sa Salvation Army. Samtang siya kay nagaampo, nakakita siya og usa ka panan-awon gikan sa Dios. Nakita niya ang daghang mga balaan nga nagasul-ob sa puti nga nagapalibot og nagasunod sa Ginoo. Ang Dios kay nagatan-aw niana nga dako nga panon sa katawhan sa dagway nga puno sa pagdayeg. Ang dagway ni Jesus kay maanyag kaayo. Si Booth miingon, kung ang Ginoo magatan-aw kanako bisan sa makausa niana nga dagway sa pag-uyon, makakamang ako gamit sa akong ibabaw sa graba sa nahibilin nako nga kinabuhi para sa pagpaambit sa ebanghelyo. Siya kay usa ka tawo nga nakahukom nga mamatay para sa ebanghelyo ug makasugod sa pag-ebanghelyo. Siya kay matuod nga talagsaong nga pagkatao. Nabasahan nako ang iyang gisulti, hain siya miingon, kung ikaw magatan-aw kanako bisan usa ka beses sa dagway sa pagdayeg sa diha nga moatubang ko kanimo, mokamang ko sa batuon nga yuta sa tibuok nako nga kinabuhi para sa pagpaambit sa ebanghelyo. Sama nini, kung ang Ginoo kay mahimuot, unsa pa man ang dili ninyo mabuhat sa atoang kinabuhi, dili na kita mabuhi para sa atong kaugalingon ug mamatay para sa kaugalingon. Kana kay usa ka tunglo. Nakasabot ba mo? Wala ta mahibalo kung pila na lang ka oras ang nahibilin kanato. Apan nanghinaot ko nga kita kay tinud-anay nga makakinabuhi alang sa kabubot-on sa Dios ug sa unsay makapahimuot kaniya. Mag-ampo ta. Malulayon namo nga Amahang Dios, salamat sa pagluwas nimo kanamo pinagi sa bililhong dugo sa Ginoo. Ang amo ang lawas ug kalag kay gipalit sa dugo sa Ginoo ug kining tanan kay imuha na nga panag-iya. Mabuhi man kami o mamatay sa bisan unsa man ang among ginabuhat, nagatinguha kami nga makakinabuhi lamang suma sa imong kabubot-on ug para sa imong himaya o Dios. Ginoo, kung gikinabuhi lamang namo ang among nahibilin nga kinabuhi sumala sa tinguha sa unod, makahibalo kami nga kini kay walay bili ug walay kapuslanan ug mahimong matuod nga walay kapuslanan ang among kinabuhi. Palihog mandui kami ug kupti kami sa imong pulong, grasya ug sa gahom sa Espiritu Santo. Ug giyahi kami aron dili na kami makakinabuhi sa walay kapuslanan, kundi magkinabuhi sa insakto alang sa imong kabubot-on ug sa imong himaya. Giyahi kami aron makatindog kami nga walay bisan unsa nga igakaulaw sa atubangan sa kahimayaan sa Ginoo nga hapit na nga moabot. Kami kay hingpit nga galaom lamang kanimo nga imo kaming tabangan sa among kinabuhi. Ug kini among giampo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.